Ako musunod, ako nagtuo, pinaagi sa gugmaong katungod, apan ang gugma, kanagamuman, nindughan gitipigan, dugay na. Sa tinino, ako mo silbi nga may kahadlo, sa pagampo ko siya may kahimo, bisan ang tanan siya nagpakamatay sa tanan. Akong ihalad ang tanan gayon, ang pag-alagad ngalang ra sa Diyos sa matagad lang, bisan malisod, buhaton ko kini sa tinino. Si Kristo na samaran sa atong kadabutan, tungod sa iyang gugma, gugma nga hilabihan. Akong ihalad ang tanan gayon, ang pag-alagad galang ra sa Diyos sa matagad law, bisan malisod, buhaton ko kini sa tinino. Akong ihalad ang tanan gayon, ang pag-alagad galang ra sa Diyos sa matagad law, bisan malisod, buhaton ko kini sa tinino. Sa matagad law, bisan malisod, buhaton ko kini sa tinino. Buhaton ko kini sa tinino. Kanatong tanan og happy midweek.
usa ka mainiton nga pagpanimbaya sa tanan nato nga mga kapaglaom nga nagahimo sa pagsubaybay niini nga atong programa Moments of Meditation. Niini nga kagabion gusto nako ipanimbaya ang ato nga mga kapaglaom, mga kaigsunan diha sa Bato Church, sa ato nga mga church elders, sa ato nga church board members o sa school board members, mayong gabi kanatong tanan. Mamanlusab sa ato nga mga kaigsunan kapaglaom diha sa Salog Central Church, sa nagapaminaw sa AWR 360 94.1. Mayong gabi kanatong tanan o akong gikalipay ang tanan nato nga mga kapaglaom nga nagahimo sa pagsuportar sa atong mga programa, sa ato nga misyon o sa tibok nato nga programa sa ato nga iglesia. Niini nga kagabion usan usab ka gabi diin ako makig-uban kaninyo alang sa pinasahi nga suhito, The Parable of the Talent. Apan sa dili pa akong gihangyo ang matag usa sa pagduko sa atong mga ulo alang sa pagampo. Ginong Dios, niini nga kagabion kami nagapasalamat nga kanimo tungod sa imong kaayo sa matag usa kanamo. Salamat sa pagtipig sa mga kinabuhi sa tibok adlaw. Salamat sa mga panalangin nga imong gibubo sa matag usa kanamo. Niini nga kagabion o Dios, among ginahangyo nga ikaw magapakig-uban kanamo nga samtang kami magatuon sa imong mga pulong. Ihatag kanamo ang langitnon nga kaalam. Tabangi o Dios nga among masabtan ang imong nga mensahe nga sa diin magahimo kami sa pag-andam sa among kinabuhi, magahimo usab kami sa pagbuhat sa among tagsa ka mga bulaton, samtang kami nagapaabot sa imong nga pagpadayag. Among ginahangyo nga ikaw sab magapanalangin sa tanan namo nga mga kapaglaom. Ang uban kanila Ginoo anaa sa mga balatian, anaa sa mga problema, palihog o Dios ikaw usab magahimo sa pakig-uban kanila, magapabati sa imong nga presensya ngadto kanila, mabatnan nila ang imong nga paghumpay, mabatnan nila ang imong nga gahom, mabatnan usab nila ang kasulbaran sa ilang matag problema, solusyon sa matag balatian Ginoo, nga sa diin niini nga kagabion mahimo usab sila nga magmalipayon sa pagpaminaw sa imong nga pulong. Ini nga taknaa among batnan ang imong nga presensya kay kining tanan among gitugyan sa ngalan ni Hesus nga among personal luwas. Amen. Ang ato nga uluhan sa ato nga mensahe niini nga kagabion naguluhan the parable of the talent. Og makita kini sa Matthew 25:14 to 30. O kung ato nga tanawon mga kapaglaom, ang Matthew 25 na bahin kini sa tutulo ka mga bahin. Una, mao ang ato nga preparation. Ikaduha, mao ang ato nga buluhaton. Og sulod ni ana, mao na dayon ang paghukom. Ang Matthew 25 adunay duha ka mga parable, the parable of the 10 virgins. Nagrepresentar kini mga kapaglaom mahitungod sa ato nga pagpangandam sa haduol nga pagbalik sa ato nga Ginoo. Og ang the parable of the talent nagarepresentar usab kini sa ato nga responsibilidad sa ato nga buluhaton samtang kita nagahimo sa pagpaabot sa ato nga Ginoo. Og human niini nga parabolo nagahisgot na dayon ang Matthew 25 mahitungod sa adlaw sa paghukom. Og niini nga kagabion adunay tutulo ka mga dagko nga prinsipyo nga ato makatunan pinaagi niini nga parable. Una, God bestow His blessings based on our capabilities. Ikadua, faithfulness over a few will lead us to more opportunity. Ikatulo, God will hold us accountable for every talent that He entrusted to us. Ang Matthew 20, ang mao nga parable mga kaigsunan gisugdan pinaagi sa usa ka suhito nga nagkanayon og ang agalon iyang gipiyal ang iyang mga bahandi ngadto sa iyang mga sulugoon. Kung ato nga pamalandungan mga kapaglaom, kung ikaw usa ka businessman o usa ka kaagalon nga adunay daghan nga bahandi, instead nga imong ipiyal ang imong mga bahandi ngadto sa imong sulugoon, inay ikaw muadto ngadto sa bangko unya didto nimo i-invest, no? Pero kung ato nga tan-awon, ang kini nga agalon, ang iyang mga bahandi wa niya gibutang diha sa bangko, kung dili iyang gipiyal, iyang gisalig diha sa iya nga mga sulugoon. Kung ato nga tanawon, di unta ta angayan kini nga mga sulugoon nga piyalan sa mao nga agalon sa dagko nga mga bahandi. Apan kung ato nga tanawon, bisan sila usa lamang ka mga sulugoon, no?
apan gihatagan sila katigayunan sa ilang agalon nga sa diin makahimo sa pagbaton o makahimo sa paggunit niini nga mga bahandi. Mga kapaglaom, kung ato usab pamalandungan, kitang tanan dili takos, dili angayan diha sa atubangan sa atong Ginoo. Apan taliwala sa ato nga pagkadi angayan sa gihapon gihatagan kita og grasya sa atong Ginoo, unya gipiyalan kita sa kaluwasan nga kining mensahe unta sa kaluwasan mga kapaglaom, di unta angayan nga ipiyal kanato tungod kay kita naulipon diha sa pagpakasala, apan tungod kay ato nga agalon usa ka mahigugmaon, gihatagan kita niya og grasya, ug mao man usab iyang gisalig kanato ang dako nga buhat sa pagpanaog sa aming kalag sa pagdala sa mensahe sa paglaom ngadto sa tibuok kalibutan. Niini nga kagabion ang una nga prinsipyo nga atong matun-an diha sa mao nga parable, God bestows His blessings based on our capabilities. In verse 15 mga kapaglaom nagaingon, to one He gave 5 talents, to another 2, and to another 1, each according to his own ability, and he went on his journey. Kini nga agalon, iyang gipanagtawag ang iya nga mga sulugoon, ug unya iyang gihatagan sa nagkadaiya nga mga talento. Gani ang usa gitagaan og 5, ang usa gitagaan og 2, ug ang ikatulo gitagaan usab og usa. Nagadepende sa ato nga kapasidad ang gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Ang uban gihatagan og sobra-sobra, gumikan kay makamao usab sila sa pag-manage niini, ug ang uban gitagaan usab og sakto-sakto lang, ug ang uban gitagaan og insakto lang gyud mga kapaglaom nga sa diin kana nga mga talanton mahimo nato nga ma-manage. Og according sa verse 16, ang first nga servant mga kapaglaom, ang iyang gihimo to the man who received 5 talents, went and put them to work and earned 5 more. Ang una nga sulugoon nga gitagaan og 5 ka mga talanton, iya kining gibutang ang iya nga bahandi ngadto sa buhat mga kapaglaom, og unya nakahimo pa siya og tagamtam og another 5 talents. Wala lang niya pasagdi nga ang 5 ka mga talanton mahurot kini, kundili iyang gihimo, iya kining gibutang gi-invest diha sa buluhaton, og unya nakagain pa siya og another 5 talents. Mga kapaglaom, kung unsay gipiyal sa Ginoo kanato, kinahanglan ato kining gamiton. Kinahanglan nga ato kining i-invest. Og kung ato kanang gamiton mga kapaglaom, makahimo pa kita sa pag-gain og another 5 o another pa nga mga talanton. Susama ni ining usa ka sulugoon, gitagaan siya 5 ka talanton, og sa diha nga iya kining gi-invest, nakahimo pa siya og gain og another 5 talents. Ikaduha mga kapaglaom nga prinsipyo, faithfulness over a few will lead us to more opportunities. Matud pa sa Matthew 25 verse 22 to 23, the servant who had received the 2 talents also came and said, Master, you entrusted me with 2 talents. See, I have gained 2 more. His master replied, well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Enter into the joy of your master. Ang ikaduha nga sulugoon mga kapaglaom, miadto usab sa iya nga agalon, ug unya iyang giingnan ang iyang agalon, Master, imo kong gipiyalan og 2 ka mga talanton. Si nakahimo pa ko sa pag-angkon og another 2 talents. No? Ug kung imong tan-awon mga kapaglaom, ang ingon sa iya nga agalon, well done, good and faithful servant. Ug unya gingon siya, you have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Mga kapaglaom, kung kita matinud-anon sa pag-cultivate sa ato nga mga talanton, kung kita matinud-anon sa gipiyal sa Ginoo sa matag usa kanato,
og matinud-anon nga nag-uli nini. Kung ato nga tanawon ang ikaduha nga sulugoon, gikan sa duha ka mga talanton, nakagain pa siya og another 2 pagyod nga talents. Og sa diha nga iya kining gipresentar diha sa iyang agalon, gihatagan pa siya og daghan pa nga mga butang. So tan-awa, 2 talents plus another 2 talents nga iyang nagain mga kapaglaom, plus giingon sa iyang agalon, many things. Gitagaan pa siya og daghan pa nga mga butang. So kung kita di ay matinud-anon sa gagmay nga mga butang mga kapaglaom ug kasaligan bisan sa pinakagamay nga butang, ang Ginoo magapiyal pa kanato og daghan pagyud nga mga butang. Kung ato nga tanawon kini nga sulugoon, iyang gipresentar ang tanan. Wala lang kay gingon niya nga, Master, naana ang imuhang duha ka mga talent nga gihatag kanako og naapod ang ako nga naginansya. Kung dili ang iyang giingon, naa ang mao nga talanton nga imong gisalig kanako, naapod ang duha ka mga talanton ug unya sa diha nga iya kining giuli ngadto sa Ginoo o sa iyang nga agalon, nakagain pa siya og another nga talent o daghan pa nga gipiyal sa Ginoo ngadto kaniya. Mga kaigsunan ug mga kapaglaom, ang pagkapiniyalan di ay mao my all in response to God's own. No? Ang tanan nga gipiyal kanako, ako pud ning ibalik ngadto sa Ginoo, ingon nga response usab sa iyang pagkamaayo ngadto kanako. Og ang pagkapiniyalan wala lamang nagahisgot diha sa atong ikapulo, wa lamang nagahisgot diha sa atong combined offering plan, kung dili nagahisgot kini sa atong kinatibuk-an nga kinabuhi, ang atong kinabuhi, ang atong kiniya, ang ato nga mga resources, kinahanglan, ato kining itugyan, balik diha sa ato nga Ginoo. Ikatulo nga leksyon nga ato nga makuha mga kapaglaom, God will hold us accountable for every talent He entrusted to us. Ang Ginoo maningil sa matag usa kanato mga kapaglaom, sa matag talanton nga iyang gipiyal sa matag usa kanato. Gani ang Matthew 25 verse 25 to 27 nag-ingon, and I was afraid and went and hid your talent in the ground. Here you have what is yours. But his master answered and said to him, you wicked, lazy slave, you knew what that I reap where I did not sow, and gather where I scattered no seed. Then you ought to have put my money in the bank, and on my arrival, I would have received my money back with interest. Mga kapaglaom kung ato nga tanawon, matud pa sa usa ka sulugoon, iyang gitaguan ang mao nga talento. Ug unya sa pagbalik sa iyang agalon, iyang gibalik kini nga buo, walay kulang, walay sobra ang mao nga talanton. Apan matud pa sa iya nga agalon, ingon siya, you wicked and lazy slave. Usa ka dautan, unya usa ka tapulan nga sulugoon. Matud pa niya nga ikaw nakabalo nga ako nagagather sa mga butang nga wala nako gi-scattered, sa mga butang nga wala nako gitanom ako naga-harvest. Kinahanglan unta imo unta ning gibutang sa bangko aron niya sa ako nga pagbalik mahimo nga madawat nako balik ang ako nga salapi ug unya makuha nako apil ang interest. Mga kapaglaom, ang Ginoo kanunay kini nga maningil sa mga butang nga iyang gipiyal sa matag usa kanato. Unsa man kadako, unsa man kagamay, ang Ginoo maningil ni ana iyat ang tinglon mga kapaglaom og manubag kita sa matag talanton nga gipiyal sa Ginoo sa matag usa kanato. Gani dunay duha ka mga factors nganong gilubong sa mao nga sulugoon ang mao nga talanton. Una, he failed to comprehend the real character of his master. Napakya siya mga kapaglaom sa pag-ila sa tinuod nga kinaiya sa iyang agalon. Gani kung imong basahon ang verse 24, he who also had received the 1 talent came forward, saying, my master, I knew you to be a hard man. No? Mao kini ang pag-ila niya sa iya nga agalon.
Ang duha ka mga sulugoon lahi ang ilang testimony mahitungod sa ilang agalon. Apan kining ikatulo nga sulugoon lahi pod ang iyang testimony og ang iyang pag-ila ngadto sa iyang agalon. Ang iyang pag-ila ingon siya, I knew you to be a hard man. Ako kang nailhan ingon nga usa ka matig-a nga klase sa kining agalon. No? So, ang iyang pag-ila sa iyang agalon, mga kapaglaom, usa ka matig-a, walay kasing-kasing nga klase sa pagka-agalon. Mao nga ang iyang gihimo, iyang gilubong ang mao nga talanton. Posible nga sa ato nga pagbuhat, lahi ang atong pagbuhat, lahi ang ato nga pagserbisyo diha sa atong Ginoo, gumikan kay lahi usab ang atong panglantaw sa atong Ginoo. Lahi usab ang atong pag-ila sa ato nga Ginoo. Kini nga sulugoon, lahi ang iyang pag-ila sa iyang agalon, mao nga ang iyang buhat, lahi usab ang iyang nga action kaysa duwa ka mga sulugoon nga nauna. Ang ikaduha nga rason nganong iyang gilubong ang mao nga talanton gumikan kay matud pa diha, he doesn't want to be involved in his master's business. Kung atong tan-awon, gingon siya na, I knew you to be a hard man, reaping where you did not sow, gathering where you have not scattered no seed. No? Kabalo ko nga ikaw usa ka matig-a nga agalon, nagahimo sa pag-harvest, no? Nagahimo sa pag-harvest sa butang nga wa nimo gitanom. Nagahimo sa pagkuha sa butang nga wala usab nimo gitanom. So mga kapaglaom, kini nga sulugoon, dili siya gusto nga ma-involve diha sa buluhaton sa iya nga agalon. Mao na nga ang iyang gihimo instead nga iya kining ilubong, instead nga iya kining i-invest, imbes nga iya kining ibutang diha sa buluhaton, iya kini nga himo nga gilubong, gumikan kay napakya siya sa pag-ila sa iyang agalon, ug unya dili siya gusto nga ma-involve sa buluhaton sa iyang agalon. Posible nga ang uban kanato mga kapaglaom adunay ing-ani nga mga kinaiya. Dili ta gusto nga ma-involve diha sa buluhaton sa Ginoo. Gusto lang ta nga naa kanunay sa atong iglesia, gusto lang ta nga kanunay magahimo sa pagsimba, apan di ta gusto nga ma-involve sa iyang nga buhat. Apan mga kapaglaom, ang matag usa kanato nga gitawag sa Ginoo, wala tay opsyon kinahanglan nga kitang tanan muapil sa buhat o kinahanglan nga kitang tanan maapil diha sa buluhaton sa nga gipiyal kanato sa ato nga Ginoo. Kung ato nga tan-awon mga kapaglaom, ang talent dili kini usa ka gamay nga bahandi, no? Ang usa ka talent kung ato nga tan-awon sa ancient days mga kapaglaom, one talent was worth about 6,000 denarii during the Roman Empire, equating to 20 years wages for a laborer at the time. No? Sa panahon ni Ginoong Hesus mga kapaglaom, ang usa ka talenton, no, mo equivalent kini og 6,000 ka mga denaryos, o kung ato kining hubaron mga kapaglaom, kining usa ka talenton makahimo ka sa pagsweldo og 20 years sa usa ka sulugoon. No? Laliman ka mga kapaglaom, 20 years sa usa ka sulugoon. So sulod sa 20 years, no, kung imo nang i-cultivate, kung imo nang gi-invest ang usa ka talanton, so mahimo kang billionaire mga kapaglaom susama ni ining duwa ka mga sulugoon. Kay kung ato nga tanawon, kining talent mao kini ang pinakataas nga unit sa ilang nga currency kaniadto, no? Sa ilang nga currency do na ginatawag nga gera, shekels, mina, o ang pinakataas mao na siya ang talent mga kapaglaom. So ang usa ka talent mo equivalent na siya og 20 years of labor kaniadto. So di basta-basta dili gamay ang mao nga talanton. So nganong gilubong ang mao nga talent, dili tungod kay gamay ang mao nga talent, kundi tungod kay ang mao nga sulugoon iyang giila ang iyang agalon nga usa ka matig-a, ug unya di siya gusto nga malangkob diha sa buluhaton sa iyang agalon. Mga kapaglaom, matud pa ni Sister White, the talents, however few, are to be put to use.
The question that most concerns us is not, how much have I received? But what am I doing with that which I have received? No? Ang pangutana ni kanato niini nga kagabion mga kapaglaom, dili mao kung unsa kadako ang ato nga nadawat, apan unsay gihimo nato sa butang nga ato nga nadawat. The development of all our powers is the first duty we owe to God and to our fellow men. No one who is not growing daily in capability and usefulness in fulfilling the purpose of life. So kinahanglan mga kapaglaom nga sa matag adlaw kita mutubo, sa matag adlaw kita muuswag, o kinahanglan nga aron kita mahimo nga magmauswagon, atong himuon ang pinakadabes nato nga mabuhat sa mga butang o sa mga talanton nga gipiyal sa matag usa sa Ginoo kanato niini nga kagabion. So niini nga kagabion mga kapaglaom, ato nga batnan nga kinahanglan ato kanunay hinumduman mga kapaglaom nga diha sa parable of the talent ang Ginoo nagapiyal kanato sa mga talanton, nagadepende usab sa ato nga kapasidad. No, wala kini ingon mga kapaglaom nga diha sa the parable of the talent dunay mga ginatawag nga pabor-pabor or ginatawag nga unfair, gumikan kay ang Ginoo nagpiyal kanato sa mga butang nga nagakaigo usab sa ato nga kapasidad. Ug atong hinumduman nga bisag nagakaigo lang ang gipiyal sa Ginoo kanato, apan faithful kita sa pag-cultivate niini, faithful kita sa paggamit nini, ug kung makita nga kasaligan kita ni anang gagmay nga mga butang, hinumdumi nga ang Ginoo magapiyal pa kanato sa daghan pa nga mga butang. Apan kung mapakyas kita sa pag-ila sa ato nga Ginoo, ug unya mapakyas kita sa pag-ila sa iyang kinaya, posible nga ang atong buhaton instead nga atong gamiton ang kini nga mga talanton nga gipiyal sa Ginoo kanato, himuon nato nga ato usab kini nga ilubong, gumikan kay wala nato mailhan pag-ayo ang ato nga Ginoo. Busa niini nga kagabion usa ka dako nga oportunidad nga atong ilhon pag-ayo ang atong Ginoo. Ug unya kinahanglan atong i-develop ang mga butang nga gipiyal kanato sa Ginoo. Unsa man nga mga buluhaton nga gihatag kanato sa Ginoo, unsa man kini kagamay o unsa man kini kadako, kinahanglan ato kining himuon nga ibutang diha sa buluhaton sa Ginoo aron nga atong mabuhat ang mga butang nga gusto sa Ginoo ipabuhat sa matag usa kanato. Mga kapaglaom, posible nga ang uban kanato mingon nga dali lang nato makita ang mga kapakyasan sa ato nga mga leaders. Dali lang nato makita ang mga kapakyasan sa ato nga mga pangulo. Kay gumikan kay gipiyal usab kanila sa Ginoo ang dako nga buluhaton. Apan atong hinumduman nga ang Ginoo sa matag usa kanato aduna kitay gipiyal. Busa focus lamang kita mga kapaglaom diha sa butang nga gipiyal kanato sa Ginoo, gumikan kay sa pagbalik sa atong Ginoo tagsa-tagsa ta nga manubag diha sa atubangan sa ato nga Ginoo. Kung unsay gipiyal sa mga katawhan nga mas labaw kanato, ato silang tugutan nga mubuhat usab sila sa buluhaton nga gipabuhat sa Ginoo kanato kanila. Apan kinahanglan usab nga atong buluhaton atong buhaton ang mga buluhaton nga gipiyal usab sa Ginoo ngadto kanato. So niini nga kagabion mga kapaglaom, hinaut nga niini nga parabol mapahinumduman kita nga kinahanglan nga atong gamiton ang matag talanton nga gipiyal sa Ginoo kanato alang sa pagpauswag sa iya nga bulaton. So niini nga kagabion, gusto nako imbitahan ang matag usa sa pagduko sa atong mga ulo alang sa pagampo. Ginong Dios, niini nga kagabion, amo ikaw ang pasalamatan tungod sa imong kaayo sa matag usa kanamo. Salamat nga sa diin ikaw nagpiyal kanamo sa daghan nga mga butang. Tabangi kami o Dios nga kami mahimo nga matinud-anon sa bisan sa pinakagamay nga bahin nga imong gihatag kanamo, nga sa diin mahimo pa nga kasaligan pa kami sa daghan pa nga mga butang. Among ginahangyo Ginoo nga ikaw kanunay magapahimangno kanamo
nga ang butang nga imong gipiyal kanamo amo kanunay nga himuon nga gamiton kini alang sa pagpauswag sa imong nga bulaton aron sana nga kung ang imong buhat matapos na kaming tanan magahimo sa pagpamauli na ni anang langit ng puloy-anan ug kaming tanan makahimo na sa pagtagamtam sa gasa sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo ug magapuyo nga malipayon ni anang langit nga imong giandam alang sa tanan nimo nga mga katawhan nga imong piniyalan. Salamat Ginoo nga ikaw magapanalangin sa tanan namo nga mga kapaglaom niini nga kagabion og salamat nga ikaw sab magahimo sa pagtubag sa imong pag-ampo kay kining tanan mitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. For God so loved the world hath he gave his only begotten Son, that whosoever believeth him should not perish but have everlasting life. Jesus walked upon the water. He stilled the storm and calmed the angry sea. With his hand he healed the leper. He made the lame to walk, the blind to see. We fed 1,000 people with a loaf of two or bread. And when the ruler's daughter died, he raised her from the dead. Jesus is so full of miracles. Nothing is utterly impossible to him, but I know this of all is miracles. The most incredible must be the miracle that rescues me. Jesus bled and died to save me, a price that I could never pay alone. When he rose again, he gave me the greatest gift the world has ever known. Yes, I will be forgiven every time that I repent, and someday he will lift me up to live with him again. Jesus is so full of miracles. Nothing is utterly impossible to him, but I know this of all is miracles. The most incredible must be the miracle that rescues me. The miracle that rescues you.